Muslim. We Muslims do the same. Pray 5 times a day, giving charity, fast in Ramadan, go to Hajj if we can, and we testify. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. I just wanna celebrate, celebrate, celebrate being a Muslim. I just wanna celebrate, celebrate, celebrate being a Muslim. Oh, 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 yeah, I love being a Muslim. We as Muslims are one big family, no matter where we are. Illallah, illallah, la ilaha illallah, Muhammad. Sa Dawah na ang mga balik Islam o mga Muslim sa Muslim, mayroon sila mga kalibutan mo. Sa mission is Dawah. Sa amo sa namitingan karon ang pagpalig-on sa atong pagka-Muslim na mahimong amin sa lugar sa atong trabaho sa iya, trabaho sa ustad, trabaho sa leader. Kalampusan sa Dawah, kalampusan Salamat sa Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ng hapuna, muna ko sa kong Dawah, niling sibuk, dili lalim. Naghan kayo ang mga Kristiyano, kausahay, ugal-ugalan ka lang. Ang magdawa ka. Alhamdulillah, padayon tas pagdawa, insyaAllah, daghan ang matawpika sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, daghan padawa. Sa ato karon nga mga dai. Mao sa mga tong giampo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maunta pagkadawat sila sa kaluoy sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So as a Muslim, first you got to live the culture of Islam. And after living the life of Islam, you must work for Islam. That's the second part. Work for Islam. So the most important work for Islam